Good day mga Bisaya Tech. Nana sa takan karon buhat ang tutorial bitaw para aning sa mga di pa kabalo mo reprocess mag system flashing. So morning ato ang refrigerator guys. Ang kuan na check na ko tanan niya. Ako na ganini siyang naputol. Kini yang suction line. Discharge sa iyang filter dryer. Sunda lang ko ninyo guys. So kini karon gibutangan ako o para access line silbi niya para dire ko mag sod og flushing detergent or flow. Ang uban man gud idiretso ra ni nila o vacuum kanya wag dili na flushingan. So nguna na guys, peligro kay back job ta. So para masiguro na to, ato lang yung step by step. Ikot ta guys. Taan ni siya buraks guys ha. Karon ato sa ni siyang butangan dire sa suction line niya sa mintauron siya kay. Ang uban ani guys dili na sila mogamit ani na sila gamiton nga flushing canister. Naray adapter nga i-connect aning iyahang pipe bitaw. Make sure guys nga walay masunog inig sulda ninyo kay init kay ning kuan. Safety lang gyud sige guys. Guys, wait lang guys ha, kay magkuha kog flushing detergent. A few moments later. Butangan na mo siya guys o Cool Pro. Cool Pro man namang gamit dili flow pero mauro man na siya guys. Brand relay ana. So, ito lang flushing ano. Tara guys oh. Muna yang out guys oh, hugaw kayo oh. Kini may focus. Okay guys, more on oil siya guys. Ano na makadag bara sa iyang capillary tube kay ang capillary tube god gamay kayo siya bangag. Once nga na oil niya, taas man ni siya. Na oil nga mo sod sa filter dryer then dili mo agi ani nga tube. Mo ni rason nga nganong magka-clog ang imong kuan refrigerator di na mabugno bisag napay freon. Mo sa nay rason guys nganong dili pwedeng refrigerator dili pwede siyang ituwad. Labi na kung magbiyahe. Mo na gilikayan ana nga kuan guys. Mahitabo. So ari na sad ta sa pikas sa evaporator side na sad ta. Okay na ang sa condenser limpyo naman. Ari na sad ta sa evaporator. May butang dire guys. Mo ni siya flushing detergent ni siya.
I-inject lang namo kay wala man may flashing canister. Kuan guys, subscribe lang mo sige para updated mo. Huwag katong mga wala pa ka subscribe sa among YouTube channel. Palihog lang may subscribe guys para dagan pisan mong makatunan sa among mga pang-upload nga video Bisaya Tech. Okay na siya, na siya flashing liquid. So na siyang i-flash guys. Gamit lang na ito na R22. So, arisan ni siya gawas guys, oh. Hugaw kayo, oh. Kana sa siya. Gawas, oh. Muna yung hugaw guys. Ako siyang gitas at may pressure para ang iyahang liquid refrigerant mo flow sa daan kapila mawala gid ang bara ba. So after ani guys, ilis gid tag filter dryer, uli na nato siya tanan, ato na siyang i-vacuum. Ato na siyang gamitan ani vacuum guys. Muna yung gamit nga vacuum. Kana siya. So okay na siya guys, wala na siya hugaw. Soft na sad kay ang flow, so ato na i-release ang iyang pressure. Lagi-close na mo ni guys ha. I-close ni siya na to. Careful lang sa pag-release. Okay guys, so okay na siya. One eternity later. Okay guys. Umana na natong taod tanan, dara guys. Umana na natong kuan, sulda. Then nailisan na natong filter dryer at may balik siya gamay. May balik. Kini na kuan na sad nato. Kini guys, dili basig matingala mo guys ang gigamit kay filter dryer nga Fred type. Kuan na siya guys, amo rin siyang gihimo kay nahutdan mi og kuan access valve. Nya naman mi sa probinsya layo-layo, medyo layo-layo man mo nang lisod palit og access valve. So, ingon ini lang among kuan gigamit. Mas tipid siya guys, okay siya guys, pero dili ni siya pwedeng gamiton sa R600 nga refrigerant kanang sa mga para sa safety guys. Flammable nga refrigerant din siya pwede. So ato na siyang vacuuman guys, nataod na nato. Ato na siyang i-vacuum. Muna siya yung service line. So muna akong vacuum guys. 110 lang ni siya, at isaksak sa 110. Vacuum na to guys, mga 1 hour. 45 minutes to 1 hour. 1 hour later. Okay guys, so atan ni siyang ibton kay 1 hour na ang pag-vacuum. So gauge guys. So. Negative na siya. So na to then so ano guys, magkulat sa tao 15 minutes para tanawon og wala ba siya drop, meaning kung na-drop na-leak sa imong system guys. 1 eternity later. Okay guys, 15 minutes na guys, ato na ni siya ludan og refrigerant mo ni itong refrigerant to R134A.
Mga Bisaya Tech, ayaw mong kalimot o subscribe sa atong channel ha. Og like sad, og naasad mo yung mga suggestion, comment, palihog lang tag drop sa ubos para makahibaw sad may ma-inform sad may. Salamat kay guys. So mao ni siya. Mga Kabisaya Tech, wala yun siya drop. So pwede na to ni siyang ludan. On na to ang refrigerant. So on na. So ato ning forgingan guys. Para magawas ang hangin kay apabiyan ni siya atmospheric pressure guys. So hinayan na to load. Balik sa nato niyang relay guys. So ani guys, magamit ta og kilometer para sure nga dili ta ma-overcharge sa refrigerant. So magkuha sa tag kilometer guys sa guys. A few moments later. Guys, ang kilometer guys. Kabisaya Tech, set nimo siya sa amp. So i-check sa ninyo ang amperahe sa ref guys. Para makaibaw mo dili mo ma-overload, kinahanglan i-check sa ninyo ang amperahe sa ref. So na-check na nato guys. Ato nang i-turn on ang refrigerator. Palayog kog plug. Palayog kog plug. Okay, turn on. So nag-drop na siya guys, nag-load na siya. Saya type mailan niya na. Init man siyang kilid ani kaning iyang condenser. Pero much better ang taog natay ko ano para mapakita na ko ninyo og pila ka degrees ang iyang giiniton. Natay thermal gun. Pamantay thermal gun guys. Init na siya. 0.5 na ang iyang amp. Yang gauge na siya sa 6 PSI. Hinahin lang natog load guys. So after natog load ane, nag-stable na aton ni siyang close ng iyahang access line or charging line. Then ato iligtis guys. Wait lang tag pila ka minutes ha kay para pakita na ko ninyo ang gibugnaon. Okay guys, salamat day kay guys sa nya. Ayaw mong kalimot og like, subscribe sa amuang channel sa Bisaya Tech nga channel. Salamat kayo guys nya. Dagan pa kitang mga tutorial nga ipang
upload niya. Ako punta nga naamoy makatunan ane, bisag basic ra ni siya. Salamat kay guys.